Hi guys, it's me Judah and welcome back no sa akong channel no. So karon guys, kay seryoso niya tong topic karon no. Kay karon manghatag kog tips no. Lami na sa mga hilig magtagay dira no. Kanang hilig sig inom ba. Ang kanya siya guys ha. Reminders ra pud ninyo. Reminders ra pud nila para nila no. Ug sa ako po no, reminders sa po sa akong kaugalingon. By the way, dilian na siya ingon nga moadto og tagay nga asa man ka dapat nadyo na word nga attend. Ma-attend. Asa man ka bay? Asa man ka? Dili na lang ko i-attend bay para professional siya kung anon ba? Dili siya lain pud paminaw kay di ba kung asa man ka mag-inom, magtagay, dapat nadyo na kanyo mag professional sa paminawon ba before ingon nimo nga mag-inom day ka nga mauto di kag tagay ana ba nga asa man ka bay nana ko atinan bay asa man na bay tagay bay ana ba professional ba mo attend kag tagay kay dili na jud kay tama na sa mga mo attend kag meeting di ba ana ba mo attend kag wedding, attend kag kasal, ana. Attend kag unsa pa na diha. Karon but ko na bunay word ang tagay ug attend. Mo attend kag tagay, ana ba mura para siya professional paminawon ba no. So karon tagaan ta mo tips no. Labi na sa mga palahubog yara no, mga palatagay yara no. Tagaan ta mo tips / reminders ni no sa inyo no. Before ta mo attend ug tagay no. So tip number 1 ta. Tip number 1. Kung mo attend man galit tag tagay no. Make sure pud no nga napud tay dalang kwarta. No? Masa atong purpose ba ang mo attend kag tagay wa kay dalang kwarta, no? Ang kaniyang kwarta dili ni siya ingon nga kwarta nga igo ra back and forth sa imong pamilite no palihog lang kaning pasabot ako nga kwarta nga maka-benefit atong nga tagay no, like maka-chip in ta ba makahatag tag isa lang ka imnon nun ano madi kay magyara kag kwarta back and forth tas pamilite nimo na pauli usa mo man tip jud nako ni like at least man lang no confident ta ba nga mo attend tag tagay ba nga yake kwarta kay wa ka kabalo pag abot nimo dito nagsalig day ka ay di na maayo magsalig oy dapat na jud kay bisag maka-chip in lang kag 100 unsa ba diha maka-chip in kag duha ka beer unsa diha ay jud pagsalig dong palihog lang so no mao na siya akong point ani akong tip jud ani no magdala tag kwarta aron natay naputay ka kuan pud ba kagawa si kabuga gamay bahalag isa ra nga ka botelya at least di jud ta magsalig at least wa ta nagsilig at least confident ta sa atong kaugalingon na makahatag ta at least mulakaw ta mo attend ta at least natay ka kuan di ba ana so ang tip number 2 nako akong tip number 2 sa mga gipang-invite ni no sa mga gipang-invite ni ug kita invite man gani ta no nga mo attend tag tagay paatinon tag tagay make sure pud nga na ba na sila yung mga kwarta no parihog lang ay kawag pangutana na bay asa man ni libre na bay chip in na bay libre na bay ana ba di ta mauwag mangutana tig-invite jud ta no nga kita kung ako gi-invite ko niya kung gusto ko mo attend mangutana sa kuno kay asa man ni bay libre ni bay nga may mga kwarta bay chip in na niya at least ma-point out po din sa imong kaugalingon ba nga basin pag attend din nimo didto ikaw na gabayad tanan ni GG na no palihog lang so at least ug gi-invite ka lang ka gitiksan ka nag-invite din ka i-invite ka nga mo-attend kag tagay ang akong tip nimo is mangutana ta
ug nawa na sila yung mga kwarta or basin kita yung makagasto na pag-abot dito, no. Ako lang gipariman niyo sa inyo, dapat mangutana jud ka kay importante jud kay na palihog lang, no, ano ba. So mo na akong tip number 2, no, mo na akong tip ninyo na dapat mangutana tadaan, no, sa mga nag-invite sa ato, no? So mo na siya. Okay, so mo proceed ta sa tip number 3, no. So ang tip number 3 nako para sa mo attend og tagay, no, ug mo attend magani kag tagay, i-make sure pud nga kinsa nimo mga kuyog, no. Di kay mo attend kag tagay wa ka kabalo pag abot nimo dito mga barkada sa imong mama yung mga katagay. Palihog lang, no. So ang kanimang god, ang kaning tip, it gives us excitement magud ug mangutana takin sa atong mga kauban, di ba? Kung maingon sila, tagay ta, mo-attend ka tagay, mangutana ka, kinsa man tong uban bay, kinsa man tong uban. At least makasayod ka, at least naasi na imong mga BFF, o di ba? Di gana kaayo. Mo-attend jud ka, no? Nga na ba? Dili ka mangutana, sugot ra ka dilit sa pag-abot nimo dito nimo mga kontra. Sa may tagayan nimo dito. May pagbuli na lang ka, no? May i-make sure ba? Dapat na to i-make sure, no? No? At least kasi ta basin na imong ex dito, no? Na at least maka-content ka ba? Makalikay. Ano sa ba? Yan na ba? Dapat mangutana to, mo-attend kag tagay before ka matutagay, mangutana daan para kaside na ka sa imong i-adjust. Mas tindot man sad og imong mga kauban, di ba? Imong mga close friends, labi na naki-crush mo attend po dito sa mitagay di. Fights, laban, attend. Okay laban. Kay lasod na gimangutana pag abot nimo dito yung mga mama, yung barkada sa mga padung. GG na dayon. So, mara na akong ika-tip nimo mangutana ta. Mangutana ta kinsa atong mga kauban, no. Ngana na ka-simple. So, proceed sa ikaupat na tip. So, akong tip before ka mo attend og tagay, ug mo attend magali kag tagay, palihog lang. Ay sad pag ginalino. Ibutang po sa lugar og asa mo, example lang niya, og malagi mga hagad ug attend kag tagay sa gawas. Sa gawas mo mag-inom. Pag-ilis po doy. Po pambabalay okay rag niya boring house na diras inang na mas kilid-kilid diras kon pero kung lakaw mo sad pag-ilis po taon meron mahalin sa taoy kanang giingon nila ba nga makabugtog bra ana ba man akong tip sa inyo maligo ta di kay matur tagay igor ta mo inom wa tay mga ligo wa tay mga unsa pa na dira wa tay pakisa atong self, no? Yeah, unsa tay purpose nato mo atin tagay niya atong sinuotan mo na tagi kag rally at least atin nagtagay formado ta ba, professional ta ba nga mo inom, professional drinker ana ba, professional drinker ta ba ana ba, ana na ako sabit ya ana ako igatip nga dapat kung asa ta mo tagay gani dapat ready ta ba, dapat ready ta always ug natay atinan nga tagay dapat nga na ba. So mo na siya, mo na akong tip, mo na akong ikaupat nga tip, mo na siya. So, kani, mo na siya siguro akong last nga ikahatag nga tip, no? Ang ikalimang nga tip na akong mahatag is, before ganyan ka mo attend og tagay, kung mo-attend magaling kag tagay, ay, mananghid ta. Huwag natin mga kauyaban diha, mananghid ta, no? Mananghid tagtarong. Huwag ikaw, kay uyab, sa gingin kanan sa pananghid, oy, palihog lang, sa gingin kanan ta mananghid, kuba kayo uyab, ay, di kay, sulusot ra ka, wala ba kayo pang chip in, di pa chip ka mananghid, unsa na lang yatang paglaban nato dere, no, palihog lang, mo na siya, no, mananghid ta kayo ron, pag uli, way mahay, mo na dyan akong ikakuan, way mahay, no, mo na akong tip, mananghid ta, nata uyab, mananggas uyab, tarong, asa tabadong niya, love, nakuy atin ng love, maya ba niya sa atin ng mga love, meeting dili lab tagay
Di ba? Perfect. Professional kaayo. Attend kag tagay. Wow. Perfect. Wala sa ako. Wa kayo yabi. Mananghita sa dini kanan kay dira abata mga sa bang chip in nato palihog lang. Dili sa di ka mananghit no, nas wa pa di kay pang chip in, palihog lang. Mananghita kay basta ni tagaan tag 500. No. Shout out sa ato mga inahan ng amahan dira tagay ko 500. Okay pang tagay niya ma. Palihog lang. Ang tip sa inyo mananghit jud tagtarong. Arong way mahay. Na way mahay. No? At least ato nang na-apply na sa tong kaugalingon. Pero may mahay, no? Di ta magnanga pag abot dito. No? Mga dyan akong tip sa mga palahubog sa mga mo-attend, no? Mga nahatiman, dyan na yung word ha. Dapat, kuan mo, dapat nanay attend, no? Nanay attend. Ayaw diritso ka nga, mga kag tagay. Lili, dapat na-attend. Mo-attend kog tagay ma. Mo-attend kog tagay pa. Perfect. Maka-proud. Ma-proud yun yung mga papana. Attend. Dili lang kayo na attend kag meeting. Attend kag wedding. Attend kag sa panadira. Prayer meeting. Sa di dapat professional dapat. Kung ano. Ana siya. So, punta. Nagkasinab ta na ita. Ana na. Sige. Muna to. Okay, kaya ma-attend kog tagay. Mga to sa guys. Bye-bye.